Ay mga madi, so maing udto na pod no, tanawa din mao din ang ako ang abuhan madi. So sa mga abuhan madi is nakoy bisita madi kanang manok diha madi ay nagpaduol in taon siya sa abuhan madi nangitlog magpapuak siguro niyang itlog madi. So kauban sa nako akong iro madi, di ginamawa si Manny mani magkuy-kuyog gid na siya nako madi siyang amo. Unya madi, ning duol ko sa mga abuhan madi kay ako na lagi nang butangan ulang sang madi ba. Kaya kaliro na ko madi, walay kasangitan. Unya dinukduk ko talaga madi, sa inyong nadunggan madi, dinukduk-duk-duk ko talaga yan madi. Unya, wala man ako'y malteryo madi. So, kana na lang, unsa nang butanga madi, uy, manapan akong gidukduk madi. So, puthaw ko sana siya madi. Ako sana siya gidukduk, dira kay ang gidanggit sa siya ng martilyo. So, mas lahi gitong martilyo madi kay mga kapila ka dukduk mo madi, taop manggid madi ang langsang madi. Unya kana madi is muna kukuan madi ako bisan gipugan sa usa ko kamot madi sa inyo nakita madi ang akong naong di madi nagsiga-siga madi ang ilong bawang siga na daan ni siga og samot kay lisod kay na siya madi magdukduk madi ba nga magtakilid ka ba niya nangahulog pag yun ang mga agipo ana madi kanang mga itom na sa asin madi ba nangahulog ba ko pirok anak madi gikiyo opi ko na ko mata madi kanang pina-insect yun madi ba kay lagi madi kanay kung man og lungag madi ako gisangit di madi kay ang itlog mangitlog man ang manok ni madi kana kung abuhan di madi mangitlog siya diha madi ay ako lagi makalagot ani mga manok madi kana magluto ko diha og wala ko'y itlog madi kanang itlog gini lang akong pugaon madi nara pa ko'y kalaha di madi unya madi sa inyo nakita gisangit ako na kong paa wow legs kita di madi naglisod ko na madi grabe na kog sinafra na madi nagakinto ko na sa usa ka tiil gid ako madi wala lang makita sa video madi kay mubo kay ta og cellphone madi niya akong plano tadi na madi mukatkat na lagi ko madi uy kana mo paton ako sa buhan ba kay nagsuffer ko na madi grabe na ko muna kog dinukduk anang langsang niya madi numero 4 ng langsanga madi ambot anak niya madi uy mura magkanang saminto akong gilangsang grabe kahiya gyud ng kahuya gyud ay madi kung ano nga kahoy madi kanang kuan ba kanang mahugani grabe kahit yun na siya madi unya madi gi-continue na dinukduk madi partiging katula po na akong batiis madi ay kay ang iro diha madi nga si man nagsigbiid-biid po na ko diha madi unya madi ngapit na yun na mahuman akong pagkurisma diha madi lagot na gid inyong madi unya nagakutkot po na sing batiis madi nagakatol man na madi oy kaysa may dilikatlan pa nang iro na sigbit biid madi unya wa pa kay ligo madi na ni maho tag kailukan ani madi perfume kitag mga ilok ani madi unya madi sa inyo nakita madi luoy kitag mga itsura di madi mura nang gibog no sa uwak madi napay sanina nato na madi nagtagid live ha duk gihapon ta madi hangtod bahuman ta nang dinukdok madi mas successful nang kita makadugayan madi basta be patient lang ta madi o sa inyo nakita madi nahuman na gid ta nga akong gidok-dok. Nasangit akong kaldero madi. So, bye!